Be, Usa man? nana po ko story mo. Usa may story na Nana ko? po ko story ni Kajin Magat. Usa Ang na story ta about ni Tipaklong og ni Hulmigas. Kana si Hulmigas, grabe na niya kugihan. kugihan? O grabe ka kugihan na ni Hulmigas. Magdala sa pagkaon. Oh, mag-uwan, mag-init, mag-lockdown siya pagkaon, maghanguha siya pagkaon para iya ibutang dito siyang butaganan, iyang budiga ba, butaganan niya siyang mga pagkaon Ah, sa kana kanan niya. sudlan. Halang balay? Oh, walay niya, kanas takanan siya mga pagkaon ba. Oh. Bisag mag-uwan, bisag mag-init, magsige na siya hakot og pagkaon niya, iya stock dito. Nga. Go. Haro. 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 Haro, mag-lockdown na siya pagkaon, haro. Oh, niya diyon. Nigbutang na ni iya na ipagtapok dito siyang takanan o siyang budiga. Budika sa budika ayang Kanang- balay. Oh, balay niya, Balay basta kanan niya siyang mga pagkaon. Nya kana si Tipaklong, grabing tapulan na. Ah, tapulan. Oh, tapulan Usa kina si Tipaklong. Kana si Tipaklong, magsigil lang na siya katog. Bisag mag-init, bisag mag-uwan, magsisira katog, sigara na. Kad. Naunsa? Tapulan na oy. Ang Tapulan kina tamad. tapulan kina si Tipaklong, hilig kina siya katog. Bisag mag-init, bisag wa mag-uwan, magsila katog siya. Pero si Hulmigas gasigig lukdog pagkaon gas now. Haro. Haruhay. Kay daghan kay pundong pagkaon. Haruhay. Oh, haruhay kay siya kay nagpundong siya pagkaon, daghan man kay siya makaon kung maabot ang uwan ug bagyo, daghan na kay siya pagkaon kay gatapok magmaya si Hulmigas og pagkaon. Maghimo na sila stove. Oh, nana siya mahimong soap ana kay nana siya daghang pagkaon nga natapok napundo siyang stakanan siyang budiga. Lipay ka na yung mga kauban kay Hindi mana. pa kay iya mga kauban. Si Tipaklong kasi lag anak gyud pa dito. Ka. Naunsa ti pagkulungan ay. Wala jay nakuha bisag usa na kuan. Pagkaon. Mo to nakamata bitaw si Tipaklong kay gidamgo kuno siya nga nagbagyo. Wala. Oh, mo to nakabataan. Sa mo to? Ako na bagyo. Kauwan ko nung maayo, kusog ko na kayong hangin. Yaga kurug-kurug ko na ko, kaya ko kaon. Sus, mao to ni dugdug na. Wala. Sus, naagib ta na tinuod bagyo bitaw. Hala. Pagguwa ni Tipaklong si iyang balay, paggawas niya kay yun siya. Magandam kog pagkaon biki, nay bagyos. Pagguwa niya siyang balay. Sus, tinuod yun nay bagyo. Grabe kasuga sa uwan. Sus, mao to nga. Pag ang Tipaklong wala, kapandong siya. Tuyok siya bayo, asam ko mungita pagkaon na ni. Sus, grabe kasuga sa uwan. Sus, dagan-dagan sa Tipaklong, dagan-dagan. Sus, asa man to? Asan ko pagkaon na? Sus, nakumod siya mayo mo to ni uli siya siyang balay. Uli siya siya. Hala. Grabe nang gutom, masakit naging ang tiyan. Hala. Tapos naging ang Sige tiyan. magkwatog katog. Oh, si makatugtog, mao lagi na resulta basta sa timpong ting init di gyud mangandam og pagkaon pa pag timpong ting uwan nanay bagyo wa na. Na problema na noon siya asa siya pagkaon sus. Karon mo to. Si Hulmigas, yahay kay si Hulmigas kay nakastock naman siya maigdaghang pagkaon dito siyang budiga siyang balay. Ah, gabagyo na magmaayo kusog naging hangin. Ah, dito si Hulmigas gakan-kaon siya bayo ganana ra. Ano sila dito? Wala magmukbang. Kamukbang ra sila si Hulmigas og inyang pamilya. Pero si Tipaklong ganana to bayo. Ako gutom na ako. Tulo. Alay. Pero ano siyang mayo kay kanang grabe nang gutuma kay kusog man kay kanang uwan ug ang hangin niya. Wa gyud siya makaon bisag gamay, bisag Hala. usa na lang kapugnit, wa gyud siya makaon. Sus mo to. Sisi ka na asan ko pagkaon ni. Sus mo to. Nakatog si Tipaklong kay tungod sa kagutom nakatog na si Tipaklong, ganas si Tipaklong. Kalo. Nam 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 nam. Iyang dang ko mukbang. Nam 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 nam. Nam nam nam. Sidam ko dito siya dahil nga nagkaon na siya kay nakakuha ko na siya pagkaon niya. Maniman nagbata niya. Damgur rito. Ah, kay gahapos ko diyan. Hala. Asam ko pagkaon na ni. Mo to ako atuon akong amigo nga si Hulmigas. Mo to guwa siya pagguwa niya, pag-abli niya sa butan. Grabe yung gyapon kusuga sa hangin, kusog gyapon kay uwan siya. Ah, sama ni ko pag-adto mo to balik sa siyang soji ang balay, pagbalik niya soji ang balay. Higda siya to kay grabe yung hapdos sa siya antiyan, mo to nakatawo sa siyang balay ana siya. Mo to nga si Hulmigas na kanahon naman ako ang amigo nga si Tipaklong no. Kumusta ka toron? Sus ako tong dadan og pagkaon be kay basig gutom na tumayo kay basig unahot na to siya pagkaon kay wala ba to mag-stock og pagkaon pag init. May Sige gani na na ba to yan kato? ang hinungdon. Oh, magani kay si Hulmigas nga iyang amigo naluoy siya kanahon na pagitaon siya ni Tipaklong mo to gada siya pagkaon dito. Pag-adto niya sus niya. Iyang gi tuktok wa mo gyud mangabli mo to pag-abli niya sa sira pag tanaw niya sa Tipaklong ana to. Oh, kurog nagmayo kay grabe na hapdos sa tiyan mo to ning ana si
Hulmigas, tipaklong dala pagkaon tipaklong kaluwas siya. Kaluwas kong amigo da tipaklong oh. Pagkaon. Sige, tagon. Igutom na kag mayo oh, mo to. Aras tipaklong. Salamat amigo Hulmigas. Ay, salamat sa pagkaon kay wala na gyud koy pagkaon re. Resulta na ni sa akong pagtinapulan, wa man ko mag-stock sa panahon nga ting init pa, wala pa Sige, bagyo. magkatog. Sige. Sige mo lang siya katugod. Mao gani na resulta, wa siya mangandam ba. Mao yun ang dapat yun mangandam di ba kaya. Tamad. Samtang walay uwan, nag-init pa, may pang panahon mangandam gyud mga pagkaon Oh, para kung magandam jud. para kung magbagyo na, kung nanay uwan-uwan, nanatay makaon. Oh, mano. Kung nanatay makaon. Ah. Mato lipay kay tipaklong kay nakakaon man siya kay tagaan siya og pagkaon niyang sa iyang amigo nga si Hulmigas. Mato nabusog kita, nakaana kita sa tipaklong. Salamat itaon, salamat amigo Hulmigas. Oh, Na imo gitaon kong thank you, gisalba. Imo gitaon kong giluwas akong kagutom. Mato, salamat siya ni amigo, ani amigo niyang Hulmigas. Si tipaklong nagpasalamat siya dako sa iyang amigo Hulmigas kay gitubangan siya, nakakaon gyud taon siya. Tapulan man kayo, di mo mo andam ang pagkaan kung Oh. mga bagyo. Mao May na bagyo. mag-andam gyud pagkaon. Oh. Okay na mag-andam yung pagkaon na kaya samtang wala pa'y uwan o bagyo, samtang maayo pang panahon. Kanya kung nagustuhan niyo ang mga video makiat, Please like please share, and subscribe. please subscribe sa my YouTube channel Probinsyanong Kiat. Thank you.